Hello guys, mo din mga taron. Familiar mo anig so. Sige na mo sabay. Pwede na mo. Dami sa Tagum Rotary Park. So nan sila i-present nga kanta. Ang naguluhan nini kay Ngano. Yes. Fight Together Church. Ngano. Ano, na yung mga bisita. Mga bisita. Uy, mga bisita. Next, sama na next. Kaya po like, ipakita ay mong talento, ihatag sa Ginoo. Yeah! Pagkamaayang mahal, Ginoo mo, salamat. Pagkamaayang mahal. Oh, James. Sita. Ato, sabay ta. Sabay ta ba? Biabi ba? Ali ba? Sabay ta ba? Yaw. Gila ba? Gaya kayo.
ako sa kalipunan, imo ko na. Aba, berdua ko nabi. O Diyos, Hoy! pagkamaayo ko. Sapat ako sa kalipunan, imo kong nakita. O Diyos, Maganda sila. Maganda sila. Wala yung problema na. Problema ka sa Ginoo. Kabagi sila nagturo mga katuan. Ay, bahala. Bahala. the next Sila. song is Pero mo unang. To God be all the glory. To God be all the glory. Next, ihangyo na ko ang next. Next.